Adlaw nga Martes karon mga kaigsuunan, petsa 30 sa bulan sa Agosto tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas, Kapitulo 4, versikulo 31 ngadto sa 37. Unya miadto si Jesus sa Capernaum o sa kalungsod sa Galilea. Sa adlaw nga igpapahulay, nagtudlo siya sa mga tao ug nahibulong silang tanan sa paagi sa iyang pagtudlo kay may gahuman ang iyang mga pulong. Didto sa sulod sa sinagoga, may tao nga giyawaan nga misinggit og kusog. Jesus, ka taga Nazaret, unsa may imong tuyo kanamo? Mianhi ka ba aron paglaglag ka namo? Nasayod ako kung kinsa ka. Ikaw mao ang balaang sulugoon sa Dios. Gipadlong ni Jesus ang yawa. Hilom og gula sa tao. Gilamba sa yawa ang tao sa atubangan nilang tanan ug unya migula kini nga wala maunsa ang tao. Nahibulong ang tanan ug nag-ingnanay. Unsay buot ipasabot ni ini? May gahum kining tawhanan sa paghingilin sa mga yawa ug mikaylap ang balita bahin kang Jesus ngadto sa tanang dapit ni adtong yutaa. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.